Clyde. Kisa naggupit nimo. Ay, itong lalaki gapon. Kaya nagipis po Ha? Pulis. Pulis. Tambo. Abo. Yeah. Ahoy. Clyde, mas shine pagbuk si Abo kaysa sa ako. Pagdali. Ay, yung napakaisa trabaho, no? Tarungan na. Kuya, wala sa ni baboy. Pagdali. No, gibantay yung gadyaw. Sunod ka na? Oo eh. Tarong nagugot ah. Ha? Tarong nagugot. Putla din yun, parehas nga ito sa pikas. Iplastar og mayo. Distrita pa sa itong dito pikas. Na? Ibalik ang cover sa babaw. Asa ka ba? Ako, paana? Oo eh. Okay, dali ah, kaya napay sa dito. Pag-inom dila. Pakunta ka na ron. Ano na oo? Kani? Kani? Ayaw sa. Tanggalan sa. Hindi na matanggal. Hindi na matanggal. Ipot. Sa yupot. Sulod yan na, sulod. Sulod sana. Kani? No. Ito yung sudalo, dapat anak siya. Anak o anak? Anak. Ani? Ani? Oh, second sa. Na. Tama na. Si pikas pa isa. Ayaw na, tama. Ayaw, dili na nga na. Suluan taga unyahon sa na ron. Tapos? Balik itong cover. 120 lang siya, kalaman sa pinakay. Eh, bak, gawasa. Luto. Yasa. Asa ni? Kaya pa nasulod diri. Itaas lang, itaas. Oh, unahin mo na diri. Sige, plaster na dyan. Saan dito? Sulod. Asa isa? Tapos, kaya na dito.
Kuwag ko duha kay kibultay dito. Isa na lang man eh. Duha na. Sulod na tumoy niya. Finish? Si Baling Bing Bing. Sige. Sige. Yugot ka ayun. Ayun, sugulat tayo may mana. Kinagaan ng amelioration. Basta kaya di lang matanggal. Lumutla. Dapat iputol ni Daan. Hugot ni mo nagmatarong. Tama na, kayo tamayo. Masig putol. Good job. Okay. Tapos, Hari. ne? Kita ani mong alin anak. Ito ni size. Ito sa tunga. Di ka siya. Kasya na. Kuna sa itong nila na. Button yun. Okay. Tayo na. Ayun na, pa-spray. Mana? Ano, dapat isa. Tama na na eh. Nangan nad.